Tapi dia mau modal, tuan bah. No, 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 no. Hi guys, good evening, good evening. Today guys is June 20, 2021. Today is Father's Day. Punta kami ngayon sa bukid. Puntahan namin yung papa namin doon at iso-surprise namin. Ay hindi pala. Guys, may dala po kami, ipaprank ko yung papa ko mamaya. Ayan guys. Malaki yung box, ang laki-laki ng box. Ayan. So, mamalit sa detag gamay ng ilimnon ani guys. Shout out sa tagiya sa tindahan ani. Mamalit ta diri gamay ng ilimnon guys. Para po datong dito salu-saluhan sa bukid. Asa inyong soft drink nga katulang gagmay. Shout out sa cashier nga grabing ka sexy oh. Hi. Hi Doy. Hi. Hi guys. Asa man runday? Oo kadto. Ayan guys, mamalita og soft drink kuan lang. Kanang Royal day, paliw ko sa Royal. Royal ma'am. Oh sir. Royal kana pilig katong cook. Kana ra. Nya nakay kulapo diha. Kay magdagay tag kulapo. Tagpila ng kulapo. Wala po, may tagpila po. Hi kulapo, si Kataro baning sa una ning kulapo nga kuano drama. Gabi man siguro to. Tagpila? 45. Asa man der? Wala po? Fighter? Ay fighter. Wala fighter. Ay walay fighter. Wala man der. Kanira? Oy, bino ko po kanira duha. 1.5. Diyan na 1.5 atong palito ni ngani. Aligaligon po ni umong bata guys og alsa. Oh. Ano ko ari? Pila tanan day? 490. Satu ano dili? 500 sobra. Oh my god, budget 500 guys. Tamang-tama. Suklian kog cheese. Tangke hindi. Napa diri ah? Langan-langan ulit ubit gisikan. Oh, hi Bet. Happy Father's Day sa tanang mga tatay. Yung mga walang kwenta, goodbye. Agad. Sa mga lang kwentang tatay, goodbye. Happy, ano na lang, happy November 1 and 2. Ay, direct tagiya sa kuan guys. Sa tindahan nga itong gipalitan, shout out Mr. and Mrs. Arthur Aton. Oh, mauna to. Oh, what's up? Happy Father's Day. 1 hour later. So guys, nataron sa gawas, atong kuhaon ang atong gift ni Papa guys. Si Papa nasa sala guys, gahuwat ang palingkod. Ay, saha ang ipakita. Ang ipahuwat kay atong kuhaon ang atong gift na mga kabataan nakatapok-tapok sa midiri ang mga isuon. Kay Father's Day man lagi, mo na among gihanda ang gamay charot. So guys, mo ni ang atong regalo ni Papa, ang ato ang gift prank. Happy Father's Day Papa Jose from Benita Simagala. So kani guys, wala pa sad mo kahibaw dani kay hora ning gibalot gani ha nga wala ko nagpakita. Kay gadali-dali kay busy lagi inja. Syempre kani amo nitong i-prank ni Papa guys oh. Dako kay siyang karton. Dako kay yung karton. Syempre di akod kare. Napuilain. Sige, ito nang kuhaon. Palihog ko. Grabe. Ato sa pre. Ato sa ibutang kana. Dana. Ja. Kuha adaan palihog sa kuan. I-ready daan. Kuha pa ibutang daan danas. Si anak sana ibutang kay kuha uloon niya. Ako yan. So guys, mosulod na ta ang nagbitbit oh. Arang gopuha. Birthday ra ba ni Japodron, birthday celebrant. So karon mosulod na ta sa bahay guys.
Wait lang ha. Hala. Ayan na. Hi pa. Happy Father's Day. Nami regalo nimo. Ali sud. Asum katawa. Regalo matawa mo. Aw. Ibutang paubos, hindi kang mag-isod. Palihog kog able. Mo ni guys atong regalo ni Papa guys. Happy Father's Day, Papa P. from Benita, Magalang. Okay. So guys, ano na guys. Nag-abli na sa pasihang regalo. Perting binita di Papa. Ang say soda ni. Dako kayo yung regalo guys. Ganda kong kuting. Asa kada kong kuting? No. Dako ko ng kuting guys. It's a prank! Dinayag yan, ano manong bisigan? Guys, kasi tali si Papa guys, kagakong puting! It's a prank pa! Hi guys! Hi hi sabay na hi guys! Hi na ba? Guys, wala dyan sa hi. Si Papa guys, wala ring hi. Na-text sa regalo. Hi na ako. Guys, regalo niya guys si Papa. Di ay tinood. Di ay tinood kanay mo. Happy Father's Day pa. So pa balik mo kasi pa. Aman. Ano lang unang ako na ko. Hindi mo na guys. Di na. Sa kanila. Dai, wag kang kokora pa. Jadi nung nakabalik ko. Wag kang kokora pa. Una na dagdag na. Wag kang kokora. Wag katawa. Kaya iring na. Ano to? Sana to. Ano to? Oh, meron pang iba. Meron pang iba sa loob. Iring. Uy, jacket. Ay. Ay. Thank you. Ay. Salamat po. Napakalaga taki. Dapat kasa. Ano to? Ay, ko na. No. Magwawala.
Adi. Oh. Kami din na kay Pepe ko na kay. Agay ka, may regalo si Papa pang budget. Ayun. Ada dong. Roka kami pag ato na nang lugit sa atin. Pati ka pala na ba din? Pagwapa na ba din ha? Kasi sunshine cross oh. Nagaruhan ka. Ay ikaw doy pagkatsun eh confusion. Ay din asa kay mo ta ang brihisa. Bibir mo lagi na sudah na bibir. Di ba mga bibiro? Ayan lang katakot papa eh. Okay mo may anak mo surprise sa anak. Ay na may surprise yan na ron. No. Laiti. Hindi ka balikan kayak gitu. Pagpilitan ng tawa. No. Panalo ka. 2,000. May bantin mo na nga. Kuya Willie. Padahal ako Kuya Will. Naging hair color, naging money, naging pera. Owen, salamat. Thank you. Salamat tayo, bro. Hindi na patok ka dumog. Ayan na guys, that's it for our gift prank and surprise gift. Gift prank o surprise gift mo na niyang surprise gift. Ang pineapple mo to iyang gift prank. Kari. Kana. Ayun na guys, kung nagustuhan niyo po tong video na to, please subscribe my channel. Like, share, and don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa aking latest video. Bye-bye! See you next vlog! Thank you.